magkaayayang lira. Ipanin niyo ang trumpeta. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Ana usab kanimo. Giawhag sa atong kauluhan sa atong simbahan dito sa Roma ug dinhi sa ato sa CBCP nga maghimo tag misa pahinungod sa atong mga persecuted nga mga Kristiyanos, mga gipanglutos. Sukad pa sa sinugdanan sa simbahan, daghan gyud tag mga martyrs. Ya karon ining November 27 gi-declare ni nga Red Wednesday. Pasabot mahinumduman nato unta ang nagpaaga sa ilang mga dugo nga ato mga Kristiyanos na himong mga martyrs or na nagantos tungod sa ilang pagpuyo sa kinabuhi sa pagsangyaw sa maayong balita. Iyampo nato sa drone ang mga nanagantos nato nga mga kaigsuonan na naglisod na sa ilang mga panginabuhi apan aktibo gihapon sa pag-alagad sa simbahan nga unta hatagan sila sa Ginoo sa mga grasyang ilang gikinahanglan. Ang ato sa mga benefactors and donors nagsigig tabang nato dinhi hatagan unta sa Ginoo sa ilang kaluwasan. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, nga sa dili matugkad nga pag-amuma, nagbuot nga malambigit ang simbahan sa pagpasakit sa imong anak, ihatag sa imong mga alagad, nga tungod sa imong ngalan nagpuyo sa kalisod, ang Espiritu sa pagpailob ug paghigugma, aron makaplagan sila nga kasaligan ug matinud-anon nga mga saksi sa imong mga saad sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa ang gipadayag. Unya nakita ko ang laing dako o kahibulungang talan-awon dito sa langit. Ang nakita ko 7 ka anghel nga nagdalag 7 ka katalagman. Kini ang katapusang mga katalagman, kay katapusan man kining pagpakita sa kapungot sa Dios. Og nakita ko ang sama sa bildong dagat nga sinambugan og kalayo. Nakita ko usab ang mga tawo nga makabuntog sa mananap ug sa iyang larawan ug kaniya kansa ngalan gisimbolohan sa usa ka numero. Nagabarog sila sa daplin sa bildong dagat ug nagdalag mga alpa nga hinatag sa Dios. Nag-awit sila sa awit ni Moises, ang sulugoon sa Dios ug sa awit sa nating karnero. Ginoong Dios nga labing gamhanan, pagkakahibulungan sa imong mga buhat. Hari sa tanang kanasuran, matarong ug matuod gayud ang imong mga paagi. Kinsabay dili mahadlok kanimo Ginoo.
Kinsabay magdumili pagsangyaw sa imong pagkagamhanan, kay ikaw lamang ang balaan. Muduol og musimba kanimo ang tanang kanasuran, kay nakita sa tanan ang matarong mong mga buhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Dako katingalahan ng tanan mong mga buhat, Ginoong Dios nga gamhanan. Dako og katingalahan ang tanan mong mga buhat, Ginoong Dios nga gamhanan. Awiti ang Ginoo ug usa ka bag-ong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakadangat ug kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaan nga bukton, dako og katingalahan ang tanan mong mga buhat, Ginoong Dios nga gamhanan. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa tubangan sa kanasuran, iyang gipadayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinud-anon, alang sa balay ni Israel. Dako og katingalahan ang tanan mong mga buhat, Ginoong Dios nga gamhanan. Palanugang kadagatan ug ang nagapuno ni ini, ang kalibutan ug sila nga nagapuyo ni ini. Papamakpaka ang kasapaan, pasinggitang masadya nga kabukiran. Dako og katingalahan ang tanan mong mga buhat, Ginoong Dios nga gamhanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo maanaak kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an,
Sa dili pa mahitabo kining mga butanga, dakpon kamo og lutoson, taralon kamo ngadto sa mga sinagoga og bilangguon, og dadon kamo atubangan sa mga hari og sa mga punuan tungod kanako. Mao niya kini ang higayon nga makasangyaw kamo sa maayong balita. Sa dili pa kini mahitabo, usaha ang inyong hunahuna nga dili kamo mabalaka kung unsaon ninyo pagpanalipod sa inyong kaugalingon, kay hatagan kamo igsusulti og kaalam nga walay usa sa inyong mga kaaway nga makatubag o makapanghimakak. Budhian kamo bisan gani sa inyong mga ginikanan og mga igsuon, ingon man sa inyong mga paryente og mga higala, og patyon nila ang pipila kaninyo. Magdumot kaninyo ang tanan tungod kanako, apan walay bisan usa ka buhok sa inyong ulo nga mawala. Pabilin kamo nga malig-on, kay niining paagiha maluwas kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kaning gisulti ni Kristo sa atong Ebanghelyo, mga igsuon, mao ni siya'y gitawag og mind setting or mind conditioning. Pwede sila itong inong heart setting or heart conditioning. Kanabang sa dili pata mo sugod pagbuhat sa gisugo ni Hesus, kinahanglang nakakondisyon ang atong hunahuna. Ug unsa may conditioning sa atong hunahuna nga sa atong pagbuhat sa sugo sa Ginoo nga mao ang paghigugma, pagpasaylo, pagpaubos, pagpangalagad, pagsangyaw sa kamatuoran ug hustisya, pagsangyaw sa Ebanghelyo, mao man ni ang atong misyon. Inigbuhat nato ani ang ato gyung masugatan, prisohon ta, bunogon ta, unsa pa lain kanang butang-butangan ta, lutoson ta, awayon, usahay patyon pagyud kuno matud pa ni Hesus. Unya unayon pagyud ta pag muunay pagyud buhat aning maong mga pagpanglutos ang ato mismong mga kapamilya, igsuon, amahan, ginikanan, mga suod nga higala, muunay sa inyong paminaw, nahitabo na ba ni sa inyong kinabuhi? Na ay asawa, giunay nagluto sa bana, ang bana giunay gluto sa asawa, ang pari giunay rasag luto sa iyang isig kapari, sa iyang obispo, ang obispo sad gisaway sa mga pari. Ang Santo Papa, usahay, maurasay muluto sa iyang mga kauban. Usahay sad ang Santo Papa, sigihan sagsaway, i-post pa sa social media, butangan pag sungay-sungay. Nangabot na karon. O nganong nahitabo man kay gitag-an na ni Kristo. Ang iya pa yung katapusan giingon din sa Ebanghelyo, magdumot kaninyo ang tanang mga tao tungod kanako. Ang rason ni ana tungod kay ang kalibutan giharian na sa yawa. Dili naging harian sa Dios ning kalibutan, iya ni yawa. O gunsaon man nato aron nga bisan ang yawa mo'y naghari sa kalibutan, ang kalibutan makapalangit lang yapon, usa ra gyoy buhaton magantos o magpakamatay ta. O maunay atong gipasidunggan karon Red Wednesday nga makat-on unta tang magantos o magpakamatay dinhi sa kalibutan. Di ta mangita dinhi og kalipay nga permanente. Ang pagpakamatay ug ang pagantos mao gyud atong ikondisyon.
Gilingay mong tupad. Ing na kondisyon ako, patay na ni. Ano? Adi day, kondisyon ako, magpakamatay na ko para nimo. Sus, nindota na. Kanindot unta no, moingon dayon ang asawa inig uli ron ninyo igsimba uman ninyo paminaw ani akong humili kamo mga online parishioner moingon dayon mo kondisyon ako antuson tika. Moingon din na imong bana ako sa day kondisyon na sad ko magpakamatay na ko para nimo. Wa na linaw dayon moingon sa ding ato mga politicians ang side diri speakers kondisyon ako din ako masuko nimo. Kadto sang usab kondisyon ako dili nako mangaway nimo. Basta linaw dayon. Mao ni ang solusyon. Pero doon nagyoy panahon nga bisan pag moingon tang kondisyon ako antuson tika paantuso na gid noon tag maayo. Moingon ta kondisyon ako magpakamatay na ko nimo patyo na gyud hinuon ta. Muna kining atong tubag sa Salmo. Sa atong tubag sa Salmo, dako og katingalahan ang tanan mong mga buhat, Ginoong Dios nagamhanan. Unsa may labing dako og katingalahan nga gibuhat sa Ginoo, ang nagsunod niya, sama sad niya ug sama ni Maria. Bisan paggipaantos, bisan paggipatay, wa gyud masuko. Di ba dako kayo ng agrasya? Kana bang paantoson tag maayo, patyon pata, pero di gyud ta masuko. Gilingian sa dimong tupad, ing na tamparuson kag bali-bali, di ka masuko. Ing na kono. Libakon ka kada adlaw, di ka masuko. Ing na kono be. Nya mingon din siya murag kondisyon ako nga di na ko masuko. Wa na dool na kay Ginoo diha. Mo na diri sa atong unang pagbasa gihulagway dinhi nga dunay panag-away sa talan-aw niya mga katalagman natoy anghel unya naay katuganing mananap. Nagbarog sila daplin sa kadtong bildong dagat og nagdalag mga alpa nga hinatag sa Ginoo. Nag-awit sila sa awit ni Moises. Awit ni Moises og awit sad sa nating karnero. Kay nganuman matud pa diri tungod kay kining mga tawhana nakabuntog sa mananap og sa iyang larawan dinhis kalibutan. Kinsa maning mananap mauni ang yawa. Nya giunsa nila pagbuntog pinaagi sa ilang pagpakamatay. Kini manggong pagantos mao gid ni siya'y the best weapon against sa sala ug against sa yawa. Mao bitanang na moingon ako, Pader, tabangi in taon ko diri blessingin ni akong balay para mawa na ning yawa. Nako di gina mawa kay ang yawa usahay mo blessing sad na. Yawa ba? Mausa na mo blessing. Mo bendisyon pa mga nag holy water o kana mga asin. Ang yawa ba? Kamaom na siya na god. Di man sana siya mahadlok nga mo duol-duol og hain ng Ginoo. Abot mo na siya langit gani, mo adto mo na siya ngadto. Anako usara gyud makapawagtang sa yawa. Una, kamao kang muantos sa iyang gipaantos nimo. Kana bang mudawat ka nga iya kang gipaantos sama ni San Roque. Gibutangan si yawa og sakit. Tabang mo tato siya pangayo ato masakiton, gibutangan siya sakit, iyang giagwanta, iyang gidawat. Patay wa kadot ang yawa. Saint Therese of the Child Jesus sa iyang pagka-energetic nga magka-madre nga batanon pa kaayo, 19 years old, gibutangan si yawa og sakit nga tuberculosis nga wapay tambal atong panahona. Gidawat ni Saint Therese 5 ka tuig, way reklamo, gaut-ut ang iyang lawas,
hangtod gid siya namatay, wa gyapon kadot ang yawa, nahimo na noong santa si Saint Therese. O practically ang uban natong mga santos, daghan ang giatake sa yawa nila. Saint John Mary Vianney, Saint Francis of Assisi, Padre Pio, pulos ginigipang atake sa yawa sa daghan kayong klases pag-antos. Pero wa sila mo reklamos pag-antos, ilang giantos nga mapaubsanon, napildi ang yawa. Unay-una, nga ikaduha, alagari ang imong mga kaaway. Munang ningos Kristo, there is no greater love than to lay down your life for your friend. Nya kinsa man atong friend, matud pang Kristo, higugmaa ang imong kaaway. Sayon raman alagaran ang mga buutan kana mga taong gasigig atiman nato, sayon kay na alagaran. Kaning pare, sayon raman ni alagaran, ginagmay raman igdiman. Pero kanang taong nagsigig pangaway nimo, nya mo imong alagaran, porting lisura. Pero diha dapita, mao na gid nay gitawag og the perfection of our lives. Matud pang Kristo, kung mahigugma mo sa inyong kaaway, mahisama kamo sa inyong amahan nga atuas langit. You must be perfect as your heavenly Father is perfect. O giunsa man sa amahan pag-atiman ang tao, ang buangon ug ang buutan gihataga niya sa equal nga pagtagad. Ana no? Muna diri sa atong ebanghelyo niingon si Kristo, kun dad-o na mo, budhian na mo, paatubango na mo sa mga hukmanan, ayaw mo kabalaka kung unsay inyong isulti ug unsao ninyo pagsulti. Tagaan ra mo ana sa Espiritu Santo. Unya ang kaalam nga ihatag ninyo, way usa sa inyong mga kaaway nga makatubag o makapanghimakak. Kana bang moingon kaniya, I love you. Nya gitamparos dayon ka, nya moingon gyapon kang I love you, dili gina nila ikapanghimakak nga ikaw di ay gasunod sa Ginoo kay nganuman nakita man yun. Di makapanghimakak, ingka sakita sa dana pader, tagaan lagi ta sa Espiritu Santo sa kalig-on o sa gahom. Diha ta mulaom. O sa atong pagbuhat niya na, mahimo gitang malampuson. Manindog ta. Mga igsoon, ang kalibutan o ang katawhan sa Dios gilutos o gipaantos sa kanunay. Busa magampo kita sa kalig-on o sa mga grasya o moingon kita, Ginoo dungga ang among pagampo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang simbahan magmatuohon ug magmalaumon nga mulantaw sa umaabot nga panahon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga pinaagi sa atong mga maayong binuhatan, ang mga gitamay, ang mga sinalikway, o ang mga walay higugmaa dinhi sa atong katilingban, makasinati sa pag-alima sa Dios diha sa ilang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga malig-on ang atong pagsalig kang Hesus, nga mopabukas sa atong mga mata, ngadto sa katahom sa Dios nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang mga masakiton ug ang mga nanag-antos, makakita ug makabatyag sa makaalin nga presensya sa Dios, diha sa mga tao nga nag-atiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo.
Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangamaw ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang walay pagkapalong nga kahayag ug grasya, ihatag ngadto sa atong nangamatay nga mga kaparintihan ug kahigalaan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Amahan nga anaa sa langit, dawata kining among mga pag-ampo, nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, di man sa mugugma, sa mupaw sa tusa. Kining manok, kining lino, ginaman sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, buhasamong pagaliya, ihatag na kanamo, ulang itong amahan. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, duwaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong santos nga simbahan. Dawata nangamuyo kami Ginoo ang mga pag-ampo o mga halad sa among kaubos og itugot nga sila nga tungod kay nagmatinumanon sa pag-alagad kanimo, nagantos sa mga panggukod sa mga tao, malipay nga mahiuban sila sa sakripisyo ni Kristo imong anak, ug mobati nga nahasulat sila tipon sa mga ngalan sa mga pinili diha sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan.
Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na tong nabiktima karon sa mga gubat o kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanam ganasa mahalangin, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ng imong pagbuhay.
sala kanamo, dili mo kami itugyan sa pagsumay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahulugan, himayan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light of the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today.
Magampo kita. Pinaagi sa gahom niining sakramento liguna diha sa kamatuuran Ginoo ang imong mga alagad ug itugot sa mga nagtuo kanimo nga nahimutang dinha sa kalisdanan nga sa ilang pagpasan sa krus sunod sa imong anak makahimo sila kanunay taliwala sa ilang mga pag-antos paghimaya sa ngalan nga Kristiyanos. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kalig-on sa pagtuo. Niya mahitabo ra ni siya kon muantos gid ta og ato jong ikondisyon ang atong hunahuna sa mga pag-antos. So, muantos gyapon tagpalit og slots ha. Wa pa ko report pero padayong tagpalit kay napamanggi balanse ang atong daghan-daghan pa ang atong SBF dag para sa kumbinto nga tag 500 pesos per slot. Napasad gihapon ang atong CTUMM nga tag 100 pesos per slot para itukod natog mga balay. Daghan-daghan na tag malipay ani gyud nga mga kaigsuonan. Salamat kaayo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang mahal mo nga panalangin, amo na karon. Nahiusa kining lungsod sa paghalad ug pagdawat sa binilhon mong lawas ug dugo. Punna kami og